Ayan guys, part 3 na ni guys. Please subscribe, comment lang ka siya. Part 3 na ni guys. Part ko, hindi ako. Bili, kuhaan. Pwede man sa kuhaan. Nabalo naman ko. Ako kuhaan ba? Ang isang pagkuhaan ka may bago ikuhaan. Katingan siya. Dili, edit pero katingan siya. Namunin na ikaw, no? Smart dong buko. Berapa deh kayak gini? Hai. Jalan? Hah? Sakit kamay? Ini pun pala ang pulo. Kamay. Yung mama? Kailan yung magsyon? Ito. Ikaw rin, dilibisi. Wow na siya, masaya may ubah na ka. Purungan, pareha masalit-salit. Mekaniko sa motor? Isa sa sila. Ito lang. Di ba pwede ka nanaon ako, no? Kasi mong ganahan, ganihan. Ilan na, ilan. Sir. Kung maghilot ane, ato ka parmasi, paliti ka laksanit para PUGC ka, kainom siya. Alaksanit para PUGC. Ako man taw-taw, tayo mag Milo or gatas. Kaya gutom na, doon ka makabukputo. Komod ka na. Komod ka na. Mana ka?
Pero ito dre. Kaya na mo? Ikaw. Oh, kaya. Kaya butang. Butang. Oh, good. Very good. Okay na. Ay, Sakit. Magpunta ko. Trabaho. Gusto mo gagamayo? Oo, sige ko ta. Kay kuliho kay maabli na po. Sige. Ha? Sige lang. Bantol. Kamu. ah, Kamu, butang lang. ay, ginoong ako. Kamu. Kaya kamu. Ano gamay ka na? Up. Ganun pa gamay. Up, butang kayo. Butang. Yan nila na ha. Yan lang na. ay, Yan nila na ha. Lucas. Yan kung tagamay. Yan utang. Kamot. Kamot. Ano? Ay, Okay na. ay, sakit, ay, ay,
Nagamay. Ay, Ito. Okay. mas muna ako. When you try to control everything, you enjoy nothing.
Ganyan mo isa ka. Ano daw? Kanang isa. Butang. Butang lang. Kanang butang. Pero dito. Pero daw dito. Butang. Okay na. Butang, butang. Dire, balik. Butang na yan. Ay, wait, sir. Dali lang, sir. Gila, dito ko rin. Makita. Butang. Pero dire, balik. Ganda gamay. Naman. Ganda gamay, Rob. Balik. Kita. Butang. Balik. Balik, Rob. Okay. Butang. Ang dami. Gamay. Butang. Saka na yan. Okay. Saka. Slide na. Ha? Slide. Butang, butang. Butang. Pero, bebe. Okay. Pusos na gamay. Diba? Up. Pero, bebe. Balik ka rin. Up. Butang. Butang, butang.
mata. Sakit tayo. Okay. Matagamay. Talagang Bebe, os-os na rin, os-os. Yeah, os-os. Mana. Ah. Erol ka dire. Saka gamay. Saka. Dito dyan. Up, ya.